City Police Office, si Police Major Amante Nosares. Sir, maayong buntag, sir. Snappy salute. Yes, Maayong ma'am. buntag po. Maayong buntag, ma'am, o maayong buntag sa tanan ninyong masugid nga ating paminaw sa DXD CRMN, especially gid sa kaning inyong programang serbisyong straight to the point. Yes Maayong po. buntag sa tanan. Maayong buntag, sir, ug sa imong mga kauban pod karon, sir, no? Kauban ako si Jen Alejo o si Elaine Chavez. Yes po. Ma'am, maayong buntag sa inyo, ha. We commend you for your effort, no, sa pagpabilin nga malinaw ng atong syudad. Pero sa mga tigpaminaw nato, sir, nga wa pagyud pod sila idea unsa ning Second City Mobile Force Company sa Davao City Police Office. So mao nay naata karon dinhi kung unsa ba ni siya, unsa may ginahimo ninyo, unsa may pwedeng himo, unsa may accomplishments ninyo. So first, Sir Amante, kinsa ba si Second City Mobile Force Company sa DCPO, sir? Kaning Second City Mobile Force Company sa Davao City Police Office, mao kani ang unit sa DCPO nga naghatag og suporta sa atong mga police station. Maliban sa pag-implement sa nagkadaiyang pamalaod o ordinance sa ato city, kani ang unit sa DCPO nga anaa diha ang mga specialized trained nato nga personnel, no. Anaa diha ang ato ang SWAT, no, special weapons and tactics platoon nga ginagamit nato during high risk o crisis situation, especially mga hostage taking situation. Anaa po diha ang ato ang SWAT nga motorcycle mounted platoon o SWAT motorcycle quick reaction response platoon, no. Kani sila, although mga SWAT ni sila dungag sa ila trabaho, kani sila mga deputized ni sila sa City TMO, so makadakop ni sila og mga violation sa traffic code. At the same time, deputized ni sila sa atong anti-vice regulation unit sa city, so nagadakop ni sila og kanang mga nag-inom lampas na sa gitakdang oras o kanang mga nagapanigarilyo sa bawal dili designated smoking area sa Davao City. Ana po diha ang ato ang third platoon, which is trained nato during civil disturbance or crowd management during na ay mga rallies o mga mass demonstration. Og naa po din kaning third nato platoon mao po diyang ato ginagamit during disaster search and rescue operation. Og kani pod siya ang platoon nga ato ginagamit intended para i-counter tong mga white area operation sa mga barangays nga influence sa local terrorist group. Yes. Ana po din ang ato ang fourth platoon, which is the Seaborne platoon. Kani siya ang na-IC asset nato nga platoon, specialized trained ni sila para maghatag og seguridad sa atong coastal area sa Davao City. So lapad-lapad yun ni sir. Sama sa imong giingon, sir, support nato ni, no? Yes, na mga group sa Davao City Police Office. So sir, before ta mo lahutay, salamat kaayo sa inyong serbisyo, sir. Labi na sa inyong preparation sa kadayawan, if I may natama ba? Yes, Hapit na pod, no? Sige, sir. Before we go beyond sa mga dugang pa, sir, unsa may mga nahimong accomplishments nato, Sir Amante, sa CMFC po? Okay, for the month sa June, ana tay nakandak na 105 ka operation sa violation sa traffic code. Naa pud tay na rescue nga minors og sa anti-smoking ana tay nadakpan nga 16 ka buok sa pag-implement nato anang anti-smoking law. So medyo gamay. Asan sa usay data ni sir from sa month lang sa June, kay June ang po. July wala Pila pa to, sir? magdala 16? na. 16. Daghan jud gapon. Sige po. And then go palayon lang, So sir. so far kana ato ang mga accomplishment for the month sa June. Kay wala man tay mga dinagkong incident like hostage taking sa kanang month. So ang ato ang mga trained nga personnel ana lang sila permanente na sila naga-ensayo in kaso nga naay mga crisis situation sa syudad. Yes po. So naa naman mo diha na position, sir. Unsa pud ba amo ang role, sir, sa as kaming mga yanong tao to para maka-cooperate pod mi, sir, sa pagpabilin nga malinaw ng atong syudad, sir? Importante kaayo sa atong mga citizen nga magsumbong sila, no, pag may mga suspicious na kuan. Yes. Mga tao na mga gibilin diha nga mga bag na unattended, na mga kaduda-duda nga mga tao, importante kaayo nga i-report nila.
importante kayo nga sundo nato ng ginatawag nato nga culture of security Yes sa mga po. Dabawenyo. Dapat lang yun ipadayon. Yung panila, sir, pero lain man paminahon, pero yung panila usahay daw, kining atong pagkamarites. Magamit po din siya usahay, no? Basta tama lang, tama lang, no? With wisdom. with this wisdom ang pagkamarites. Sir, unsay mga activities ninyo, sir, coming up, ang activities ninyo, sir, sa CMFC, sir? Please let us know. Sa karon aduna kitay mga activities usama aning implant sambayan o santinig sama ani karon nga ato ginapadayag ang function sa Second City Mobile Force Company. Kinahanglan ni siya aron mapaduolta sa ato ang mga kababayan na Dabawenyos ug maawhag Yes. sila nga mag-cooperate ug mag-report aron mahatag nato ang tama nga serbisyo sa atong mga kababayan. Kung wala po yung mga insidente, nag-visit mi sa mga barangays, ginakumusta namo ang pinaagi sa ilang mga barangay official o barangay captain kung unsa nga serbisyo amo mahatag sa ilaha. Sa mga barangays nakahatag na ta og serbisyo kana naga-lecture ta sa ilaha, especially katong medyo ubay-ubay ang rape cases sa Davao City. Ato pong gina-train ang ilang mga barangay police o barangay tanod, no, kay susama sa mua sa atong balaod ginatawag man na sila nga agents of person in authority, and then dili man ma-cover sa tanan ang pulis ang paghatag seguridad, so kailangan kayo nato sila, no. Yes. So ato silang gina-train sa mga basic intervention technique, no, pwede na sila makadakop. Okay, so nagahatag pud ta og mga visibility sa nagkadaiyang area sa Davao City, especially gyud sa atong kaning mga bus terminals, no, o kaning mga kung asa daghan ang presensya sa atong mga katawhan, no, especially during Sunday sa mga simbahan. So sa mga areas nga posibleng target sa mga security threats, nagahatag ta diha og kuan. Sa mga areas na posible pod prone sa mga robbery o hold up incidents, nagahatag pud ta di og police presence, no. So nagahatag pud ta og mga disaster assistance ug relief operation, especially kadtong naay sunog diha sa barangay 21-C, no, Yes. ana gyud ato ay unit diha nagahatag og suporta. Kato lang. Og daghan pang mga aktibidad, sir, no? So Og sa upcoming activity like sa Kadayawan, no, Yes po. nagahatag pud ta og security. So sa Kadayawan, sir, unsay ato ganing ginahimo as of now, sir, in preparation? Sa Kadayawan ang 100% sa personnel namo, no, ato gyud na gina-deploy sa field, no. Even ang kadtong mga administrative personnel namo ana gyud na say oras nga maghatag sila og kanang security sa mga activity based during Kadayawan Festival, no. Expected nato nga mas daghan ang activity this upcoming Kadayawan. Yes So po. apil ta sa maghatag og security coverage definitely during the upcoming Kadayawan Festival 2023. Kaming mga taga Davao o katong mga silingan nato, sir, atong awhagon silang mo participate sa ato ang festival din sa Davao, but of course kinahanglan pud tang maging aware, sir, no, og magbinantayon pud ta sama tong ingong gayna, sir, nga mo participate pud mi, sir, para mahimong malinawon og malipayon ang ato ang pagsaulog sa Kadayawan Festival. Yes, ma'am. Ado yan ay mga ginagmay nga reminders, permanente naman nino, iwasan nato tong magdala og katong mga bag na katong Yes. ginabawal, no, para at least gamay na lang ang ato hapsay ang maging kuan nato sa Kadayawan, no. Pwede ta magdala og tubig katong transparent lang, no, mga mineral water bottles, so ato lang mo cooperate lang unta ang mga katawhan. Yes po. Sige, sir, kay mo bisita raw niya mo diri, sir, pag hapit ng Kadayawan, sir, para pahinomdom sa ila, ha? Yes, ma'am. Salamat kayo, sir. Anything you would like to add, sir, sa atong mga tigpaminaw? Masina kay gustong iduga? Sa atong mga masugid na tigpaminaw, no, sa DXDC RMN, especially sa kaning programa na serbisyong straight to the point, kamo mga atong kababayan Dabawenyo, ginaahwag namo kamo na mag-report kung adunay mga suspicious nga kuan, makita ninyo, maobserba sa inyong palibot, even katong mga nag-violate sa ato ang mga traffic laws, o Yes. katong mga anti-vice regulation, kung nag-violate sila, ginaawhag namo sila nga mag-report, no. Aduna tay hotline number, i-dictate na lang ako, ma'am, no? Sure po. Ang hotline number na to is 0960 tapos 3480181 sa ato ang Second City Mobile Force Company. Okay. Naapod ba mo yung Facebook page, sir, as kanang Naapod, modern? ma'am. Okay. Oo. Ano, Ang- Facebook name is?
Second City Mobile Force Company. Ayan. Mag-search lang niyo. Opo. So, kana, pwede na po kay mga tao ron, sir, murag hilig na mag-chat-chat po. So, Yes, ma'am. kana po, pwede sa. Makitaan po dito, sir, mga ginahimo ninyo. Tama? Kay murag Yes, ma'am. naka-view man ko sa inyo, ha? Gina-ensure po na to ang privacy, no? Kung Yes, kinsa man yes. ang mag-report sa to. Ayan, maraming salamat. Sir, salamat kayo sa inyo, ha, sir, sa Second CMFC, sa DCPO. Thank you, good kaayo sa inyong serbisyo, sir. Sa inyong tanan, sa mga nag-view karon, salamat kayo, padayon lang ta. Salamat, good kayo, sir. Until next time po. Yes, Daghang ma'am. salamat, sir. Welcome. At nakauban mga kasama ang Deputy Force Commander sa Second City Mobile Force Company sa Davao City Police Office, Police Major Amante Nosares. Radyo Mga kasama, please ayaw nga i-like o mag-subscribe sa atong YouTube channel sa DXTC 621 Aramen Davao.